Ang Interagency Task Force or IATF mao'y makahukom kung ipadayon o dili ang sinulog cultural presentation. Matod ni Mayor Edgardo Labella. Ano yung report? Just waiting for the IATF ruling. If the IATF says na cancel the sinulog or postpone the cultural presentation, not a minute longer, I will immediately issue an order to cancel the sinulog. Giklaro sa mayor nga bisan og adunay pagtugot sa konseho ug pirmado niya ang pagpahigayon og sinulog 2021, mo patigbabaw gihapon ang kamanduan gikan sa Interagency Task Force busa nagpaabot karon ang mayor sa desisyon sa IATF mahitungod sa sinulog cultural presentation diha sa South Road Properties. Kung ugaling dili mosugot, andam siyang mulawat og kamanduan pagkansilar sa kalihukan. Maybe what I can do is to request IATF to make a ruling as soon as possible. Giangko sa mayor nga nakuyawan siya, ilabi na nga adunay bagong strain sa coronavirus. Suma niya nga ang 2,000 nga gidaghanon sa mga tao sa SRP usa ka mass gathering. Kini ilabi na nga adunay street dancing o ritual showdown. Busa gihatagan niya og kahigayunan ang Sinulog Foundation pag-modify sa kalihukan kung ugaling makakuha kini og approval sa IATF. Well, even 50 people, even 20 people, 50 people, that can be mass gathering. Because for you say mass, it's daghan. So 2,000 is, I think, more than enough to constitute mass gathering. Sa yun nini mapilar ang SFI nga matabangan sila nga mapadayon ang tinuig nga kalihukan sa sinulog. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.